Nagkaan be. Sabi, mga kupityahan. Humana? Humana kagkaan? Wala yung kape. Kape di ay mong ginam di day gatas. Oo. Hatag mo mama. Dali na. Drink na sa milk. Kopi. Kopi with milk. Ali be, kay mag-vlog ta be. Na good morning guys. Good morning, guys. Yan, nagkaon pa ko. Inom ako. Inom pa. Tapos ate to Ate, good morning ate. Good morning. Mapay pagmatang ate, wa pa ka pamahaw. Lo, Maloy. Ali na mo. Wow! Has like a connection, Killy Willy, where they are like maybe because they were both made in the same toy factory or something. That's called telekinesis. That's what me and Kinsa may manghugas ron? Ako. Ha? Di ako. Di ikaw, kinsa may manghugas? Ha? Kinsa may manghugas be? Maligo ka karon? Oo, baka. Giubo. Ubo na pod o sulay ubo ron. Kay human na mag-eleksyon, may lockdown na pod ni. Ha? Ugayawa. Dugay na wa. Nahurot sa imong tambal. Good morning guys. Nanay basing na pud ni. Karon manahi ko og uniform. School uniform sa among lugar Alicia. Kuan ni sa kabukang tayon guys. Tulo. Kay ahon ning gitahi guys kay ahon baligya sa tindahan nga na may tindahan gamay to lungsod. Mo ni ahang i-display dito sa kinsa tong wa pa ning uniform adto laman mo sa among tindahan at iba pa store sa Alicia padung atos high school ko adto daghang naka-display ani puno na lang ni hang gitahi karon. Niya guys ang school uniform wa pa ni matahi. Mubalita day ko ninyo guys nga ang eleksyon man gahapon ang nidaog nga mayor diri sa Alicia ang among gilabanan nga si Along Ayuban. Napilde na si Dumti. Nalipay mi nga nidaog ang among mayor pero nag-uulpod mi kay agamong vice nga among gilabanan na pildi man gamay ra man kog kwarta pero kami bisag way kwarta mo butar jud sa among gilabanan naluoy lamang pud mi ni prasan saon man nga wa man mi mahimo kay napildi man siya kwarta may ilang gi apas sa mga tao kay nihatag mag 300 sa si prasan 100 ra man. O na nga, ang linyada nila ni Mayor Ayuban, may nanaog mga kagawad, nanaog sila. Gikan sa Congresswoman si Alexi Tutorda o gihapon, ang Governor si Aris Umentado na nidaog na pulihan ng siya.
Ayun guys, ang last line is 27. 27 guys, ang akong 3.5. So, ang 1/4 is 6 and 3/4. 6 and 3/4. Ang mga 2 inches, 2 inches, tapos 2 inches. So, 5.5. 2 inches. Side plates guys, plates ito sa higap 2 inches. Ang kalag mo guys, kung ano. guys, meron na control waistband.
Guys, manay paulan di sitya. Kaling kulkas guys. Ngayon akin ang tangan ko. Ang alawan sa awan ng kabasa ng mga kapit. Kaling kapit.
Balik mo po nga. Karon na lumag eh. Ano, di sa ka? Manili lagi sugo. Pwede ko ang isda. Ako bili ko si Franklin eh. Kasi, naasipin. Nasipil. Ha? Nasipil. Kaya di man mo ka ano, mo ko ang isda. Parilis mo kayo ang gusto. Ang tangan sa tunay mo sa kanang may mga kulit. Taon na. Ano na? Yaran. Oh, wala ba yun na? Kare. Ah. Kare. Uli. Doon man lang yun ba? Ha? Doon man eh. Mahal na. Doon man eh. 815 ay 880 na. Ako sa? Para dyan na nagtunda. Wildingan naman na mo. Yan ang uli. Ang tao. Initang tang. Sa pora to. Di, ang tangan da imong ha. Kunan sa grinder parang madali ka. Diyan na po dari giabit tubo ang di. Doon mo. Ang di nag ang naman ako lagi mo maguli og di mana. Yan. Yan ko na. Duha ang dami mo. Ha? Duha. Dumana? May pangpunta lo. Maintain. Ano po?